Hi guys, we're here to the sea. Hago Adi lingaw rago dati. Ha? Di man daw. Mana mo to pa? Ma-upload pa to. Mama ano to oh. Ang susuna na daw gamay ng tubig. Ha? Nabi ako koy, tig-connect ko ako koy. Malaw di ba na? Oh, napug ka. Kin oh, tagad ko ana gani ni kin abot gani siyang short. Wala pot. Dali bray, gunit ka ni ate yan. Come. Down. Naman. Dali, lagi. Di lagi magpagunit. Mama. Oh. Di magpagunit kay dili na scary. Sabi bitaw na spike. Oy, Bray. Bilin ta ka, Bray, kung scary, Bray. Hala na umang mo. Asa? Dala oh. Kana, kunita bray. Ayo, kuniti ako. Sure. Ah, pagkuwat mama. Dali bray. Hurry up. Hello, wait kayong sun. Hoy, inyo ra ba nagipunit? Maluto na to nag-apil. Ya, murag dako lagi ang si dire. Mura? Tanaw nimo. Tanaw si. Ato tanaw unang handing. Oh, paano ate yan? Uy, tusog sa hangin. Hindi makita ang party nga. Saan ang party? Siyang nagpati ate yan. Diya si sulod the box na mo. False alarm. May starfish, careful, oh, kana nag-party. Isa. Yay! Ah! Taka na baby. Ay, masyadot. Oh, this is yours, oh. This is yours, oh. Ayaw iwala, ha? Gunit eh. This. Umangsad. Party na gamay ang swaki oh, tawa pa katubo ang swaki oh. Gamay kayo. Careful na spike. Hello, awa, it's so big. Look. Oh, what? Look it, so big. Red and black. Uy, scary. Red and black. Go, let's go. Tawa, check. Ala. Gamay? Or makauna? Oh, pwede na. Roll up na. Roll up na. Careful na spike. Ay, nakakita ko. Nakita na og swaki si ate. Pero katay nyo nakita na si small man. Dirita. Oh, small pa to. Kasi na-attempt kita ang nire-date. Oh. Ay, nagpati-pati ako ka rin. Ano sa nag-party? Ha? Ano ba? Nagpati-pati. Careful ka na.
Oh, small man kaayo. Oh, careful na spike. Oh, gamay po diyan swaki. Pwede na ba? Pwede na siguro na. Wala na. Tarihan na takin. Kita ko. Kinason. Ha? Saan ka? Kita kag swaki wa. Tayo ni ang swaki. Si Atiyan na yun na kay si Atiyan. Nagkamot si Atiyan ng swaki. Mas kay si Atiyan. Ay, saan to? Ay! Ay! Moldy. Careful, di mo na spine. Ay, nakulay kayo ni Day Swaki. Kay Swaki. Oh, big na na. O, tawa sa atiyan yan, no? Layo na kayo sa atiyan yan. Let's go. Suso. Steady ka din. Ito na abad. Swaki din. Kamay mo sa kima ko na swaki. Oo, so liit mo. Sana iba ko. Wala na. Atiyan! Anak ko syoki. Anak ko syoki. Atiyan, anak ko syoki. Atiyan! Anak ko syoki.
kag swaki. Heavy na ang swaki. Steady ka. May tubig. Ay. This one. Ha? O, kalit ko. What is here now? Where are you? Under all. Laway. Another bowl. Siya man galaway-laway na ako. Kinason, oh. Laway-laway. Yeah, galaway-laway. Laway-laway. Gagmay kayo, panguha. Ha? Undan siya? Sa gamay? Ay, wow! Anak, Uy, kinagan ba na mo ha? Dagan na dito sa dagan na lang eh. Starfish only. Okay, rasa.